Basa ka sa taas ka. Bawal na dyan, no? No entry na dyan. Dagang king kahoy guys, no? Darang ugat eh. Saan na ilang makaan? Pansal, di pansal. Panmay. Nga naman. Pan with calamay inside. Yo guys, koang tiyu ni guys, no? So nangita ni siya chicks guys. So ano eh, ulit pa ni gwapo niya, dakog lawas. Wow, good kayo. So loh, panghatag ikaw mambayad. Ate kamo da. Mangita sa may kananan guys, kay murag gutom naman kay sila daw. So tara. Kang pamasahero nimo. Tawa ng Diyos sa nakaraos din. John al taga Bahugan. Ano yung boss sa kuna? Sa YouTube. Ano mo si si Tiyo? Kaibigan ko yan. Kaibigan mo? Best friend? Hindi naman masyado. Kilala lang. Kilos mo sama sir. Bigyan mo sa akin lahat. Lahat. Yan, helmet. Lagay mo sa bag. Yan lahat. Ano to? Huwag ka rin kikilos. So guys, food trip sa amin guys. Kaon sa amin. So guys, laglag sa amin kadiyot dire guys. Daplin baybayon dire sa Dimiao. Mao nilang dagat dire guys. Tinaw kayo, limpyo kayo dire guys. Pati white sand nila guys. Mapay nagdala tag ilisan ka, maligo ta dire. Na? Dire? Sakto ra na oh. Laom na dana. Kan kaya dali. Dire sagod go kay mga basa ko. Kata unahan? Wala kay ikasulti ka. Wala rin mo. Blank, unahon na ako tungkol sa kaanyag sa... Tungkol sa kaanyag sa palibot. Ano niya mong target ka rin? Idi. Malubay. Malubay the great. Iro ko, tulubagon ko. Madang wala iro darigaw. Pag mo paghot, tubagon na hindi mo. Mamaak nga wala injection. So guys, mga ni-view diri sa mga gilagan karon guys. Sa mga masulti yo. Nga, ni-visit mi sa inyo karon. Lipay? Say hi sa mga anak. Guys, mao din ning Dimiao guys. Nakaanin ako diri pero wala ko kaani diri sa... Nakaanin ako diri sa Dimiao pero wala ko kaani daning tulay. Layat yaw. Wow! Lamia, layat na nagaw. Ha? Laom din na? Laom na Kini? Laom kini? Lapasan sir ko na. Arita sa mga bata guys kay nagligo sila. Kita rin ninyong view. Sa mo ikasalte Brad Pitt. Kami kay ligo na lisan. Let daw. Uy, buwan. Kinsay ka mo back tumbling? Di ka mo tumbling. Laom na daw. Ndo tay kaligo day. Ato ni upload sa Facebook. Ha? Say hi. Alam mo na kaway mo dira. Mga amigo na bago diri guys sa Dimiao. So kay mga layat, maani mo apel og Olympics sunod. Nice. Tara nga. Wow! Guys, atong ipakuha ang singgo nila. Ang usahaw ni apel. Di ka mapil yung? Di ka kasama. Sige, pakitaan. Maayo kayo mong lang. Wawa! Say pagkasulti. Kisoy. Say pagkasulti. Apel di mo mga amigo. Wow, nasayang ko singko. Apel. Kwentaw. Gagil balik. Wala ko kwarta. Balik mo mata, mahorta ko kwarta. Wala na may kainit kayo diri. Pag-enjoy na ba dira? Kitaan? Haman. Haman. Nakita kasi nakakita. Haman. Singko na kita na. Kita na madong? Log kuya woy. Nagkuha doon niya gaw. Pakita. Ada pikir No, sip. nagkuha doon niya. Sip. Ada apa mbak? Ay dula oy. Unsay may kasulti. Mayo na mata, kuhaan ka ni recruit. Recruit. Diving ba diving? Dili mo manglayat, law mo kani diri, di mo madlok. Gida.
Yo guys, so naami diri no stranded may kay ulan. So while nag-inom-inom may beer. Video. So may kasulti ni Maayong ani anime sa inyo ha. Okay lang. Nipayon ka. Okay ra, nalipay ra tong giduo po kuno mo. Pagwapo man lagi ta. Ako mauray. Tagay-tagay pun mi diri no. While nagpaabot mi nga motuang ang ulan. Painit ba sa lawas ba? A few minutes later. Angel. Tanon no, ano mangilar. Angel. Dali. Muni ko man na. Hindi nakasabot kay manitmat man na. Angel. Ano ka pagkataon? May laman mong iro nga kuan. Aggressive, di mo na aggressive mayro. Way pamahaw. Basta mo dool dayon. Pagkita ka eh. Way pamahaw. Grabe hugawan ako. Go. Ito hugawan. Ayun na joke ra to joke. Pagawa di mo. Kasi nala sa next. Kuan na. Ano sa'yo pangalan mo, Jello? Kasi gumumba. Yan. Pati nang bulingan ako. Buling na kayo. Tara. Yo guys, so magbiyahe na sad mi guys. Kaya human namin sa Dimiao. So asa tapadong ron gaw. Lila tagi padong ta Carmen. Labyan naman man-made forest guys. Lubok River. Joyride again! Wow, ang bulat. Miya sudan niya dahi. Layat. Yaw mo tao. Guys, murag nindot kay sakay na guys, pero wa man tay budget ana sakay ana, so tan-aw lang ta. Mura manog mga kuhan gaw. Layat nagkalit pa. So guys, so kalingaw kay dire guys no. So manguli na may taod-taod. So ano mo dire manakay og kuhan? Floating river. Floating restaurant. Yan apa sa mga bata dire lingaw kayo. Malingaw mo dire. Click namin sa mong road trip guys. Asa naman punta next stop. So tara, padong uli. Let's go. Yo guys, so we're back again no. Manami picture man akong time lapse diri sa man-made forest. So back to the road again. Tara.
guys, naabot kami guys diri sa amoang lugar. Uy ay. Hapit sa may kadiatre kay uli may og kuan. Helmet. Kitas ko ang lubot ay. Nilingkod. So that's it for me guys. I hope you guys enjoyed this video and please don't forget to like, comment, share and subscribe to Hitsuraang sa YouTube channel. With that being said, this is me, Hitsuraang sa YouTube channel, signing off. Peace! Mellow, yeah, I like to keep it mellow. I smoke and keep it mellow. I drink and